Oh. Pwede ba ka mo kaso sa usa ka kananan nga mayon sila lami tawa di sila lami? Ha? Usa to yung pangutana? Sampo lang wala na kananan taningon siya nga lami mi diri. Kapag kaon nimo way lami, pwede mo sila kasuhan? Oh, naman ka Miss sila. Representation. Ha? Miss Representation. Pwede gid ay ko tinud-on. Nagay Miss Libiling. Ay sa tinud anay lang, sila ang number 1 apektado attorney. Kani mga gagmay negosyante. Correct. Sila po na atong tabangan. Mao po na ang atong katuyuan. Amon sa tinud anay lang, usay gali tanawa ha. Ang mga restaurant, kabalo naman tadaan nga, dako na sila ginansya. Usay, di pagkikay ka mukha o daghan. Tapos paghawa, pag mo, magbilin pag yung kag-tip. Labog ka rin diri nga gagmay raw ganang ginansya. Bisag piso. Bisag piso, imo pag yung pangayoon. Kainit na ba? Murag basa na akong ilok. Ganyan ako si Pangita. Asa naman to si Attorney James Judy Town? Asa itong tawanan? Uy! Taon sa... Ganyan raw po ko si Pangita ni mo. Asa makapaingon ka na? Adri na. Kabalo ka. Nangingong ka nga. Ingong ka nga mo ato tao ka ng nindot nga RM station sa Gosa. Tanon diri mo kunin mo gidala sa mga balay-balay. Dili man to. Ay nara na mo ni. Balay man ni. Mo na gini. Mao na ni. Mo ni. Sikat diri sa amo sa segundo distrito. Mo ni mo gipangilambong nga RM station diba, sa distrito. Sa first district. Amo din sa distrito 2 mo ni pinakalami. Mo ni Ladaw. Dini ni sa Gosa mismo. Oh, Georgia, USA. So unahon na to ang imo ha, aya akong distrito 1. Sige, larga. Atong sulayan kung mo RM Ladaw. Oh, medyo dagan na tao. Mingod to ninyo dia, mingod to. Oh, pwede mi mag-order mi. Ayo nga udto ninyo, ma'am. Oh, order sa amin. Ay, kabalo ba ka di ay? Nga kani diri nga RM-an more than 30 years na daw ni. Ha? May pako na kabalo ko. Kabalo nga. Kung saan nagyod na sila kadugay, 30 anyos na de? 30 years. Okay, 30 years. Okay, dirita. Abay ko sa imo para sakto tong angle. Dalingkod. Hindi nga nakasapon ko sa una nakadungog na ko kay kaedad ko raman din. Sa una, sa MOR pa ko, permintin ako makadugan nila. So, sa una, burag payag-payag pa to, pero karon ulba na kayo. Sa oras karon sa atong pag-shoot, mga alas 11 na kapin. So, karon taon-taon, puno na ni. Busa, mag-order na ta sa ilang RM para ito ipakitang gitas. Larga. Sa amo ni din ha? Oo. Sa second district niya? Sa second district ni, sa Gosa. Sa inyong first district, naraw na to. Okay, larga. Magkatauhan. Diri sa iladi ay nay nakabutang RM 70 tapos mix 50. Ang diferensya ng RM pure unod. Okay. Ang mix na isagol unod ug balbacoa. Busa rin nga barato-barato siya. Lagyan eh. 0.5. Kanina nakadalag tigaw kita mo nga sawsawan ka na. Wow! Puro sili, brother. Hilig ba sa daan bird sa sili, oh? Okay. Grabe. Sa tuyo mo pangutana, sa tuyo trivia ni mo? O sa in English sa RM? RM, ako na dunggan mo nagitawag nga Remember Me. Mo man na siya nakuhan. Pero okay na siya, RM Remember. Kay Murag mo naman kung nasa ang yung gitawag Dagnay. Pero naagin na siya yung Alan Burns. So man siya na? Soup number 5. Soup number 5. Soup number 5, mo soup ka sa katong number 5. Mo na siya. Palami sa sabaw. Uy, napikuan niya. Hindi na sa imong soup, kasagara. Kanon ka din na ba? Mura na galasong sa likod. Mga boy gutan. Nandito ang gutan department. Gutan department. Tangwa po ibutang ni mo sa kanang gagutan. Kanang na ikanagot pirmi ba? Naman. Kaya dito man ipagawas yung palagot ba? Oo, abi na ako. Stella ni ana saging. Ang saging mo man din na mo na imong isagol ya. Ako straight up. Straight up ni siya. Dili na nako ni parisan kay gusto ko. Tama man ni siyang advice nga, Oo, namay, namay mo ingon nga kanang kailangan kag pasingot o kani tama man ni siya nga pasingot.
Oh, nara, oh, kita ka na. Pipay batsoy ani. Oh, yan. Kaya karne mo gini. Sarap. Sarap. Ang halang ni gawas. Chay, mapingis ko sa kahalang. Kauno na na akong sili. Ang sili na lagod ka una, pero ayaw na lagod isagol. Marani oh, na sili oh. Pero ato pagkit ning pulpugon na sili. Kaya wa man gud siya epekto kung dili nimo pulpugon. Nimo ginang musliton. Alam mo, ganahan ko aning style ng RM ngayon nga. Di ka na ang sabaw bitaw, ano? Nagyod ang ano ba? Namag yung banggo ka ng burag pinatinaw. Di ko solve ang mga pinatinaw. Ay, kani ang ako ganib kani unsa ni kaning marabitag kiri bitaw? Kani ba kaning Wala siya, medyo orange. Ato man ni kulor. Aw, sige. Ato man yung partido, orange. Sarap. Ito yun siguro. Nay blue nga RM. Nay green, nay violet. Di mo sa kamainggan yung blue ang color. Kailangan orange yun. Oh. Murag aniel. Tambas ba yun? Sarap. Sarap. Ano? Wala. Dari unsa oras mo ga-open dari ma'am as early as 7:30. tapos mahuman pod pinaka-late 6:45. Tinuod ba nga ang RM katong mga kwento sa bayo? Ang original man ang Ang original, sexual organs. dili na na mo karon katong mga Unod isa na. Unod na giday. Kaya Dili wala na na katong na- mga nanda. sapato sa una. Gipangkapon naman. Anang gipang hurot na dahil gipang kapon nga mga kabayo, baka o kabaw. Sarap. Ibaningot ko, Burns. So pwede dahil ka nga buntag pa lang mamahaw ka diri na ka. Oo. Ito. Daltan, apil na imong panutuan ni kay gusto nga makalisod pa man kay ni hilisod ni nani. Sarap. Muna yung ganahan din nga. The best. Paningot lagi ko, Burns. Sarap. Oh. Pwede ba ka mukaso sa usa ka kananan nga mayon sila lamit, tawa di sila lamit? Usa to yung pangutana? Sampo lang, wala na kananan, taningon siya nga lami mi diri. Kapag kaon nimo way lami, pwede mo sila kasuhan. Oo. Namakak Miss sila. Representation. Ha? Miss Representation. Ay, pwede gid kung tinud-on. Agay Miss Libiling. Karong sayo pa imong gibutan. Gwapo na ba? libre sa imong Pwede po produkto. ka for example, ang ilahang rice kay lata. Pwede gyapon. Pwede gyapon na. Wala ka nag-deliver sa standard nga require sa pagkaon. Dugay na sir. Pwede gyapon pero kaso lang ka kay tungod ka turay imong problema. Ang katong dugay. Pero kung imong technically, kung imong tinud-on, pwede gid ka mukaso. kung imong yung subayon gyud nas balot. So maghirig yun mo, your honor. Kung subayon. Kung subayon yun, your honor. Saan pagkana sa kortino, your honor. Wala sila naingon sila your honor nga dalira. Kami na sila nga asa man ang bugas nga ang ebidensya nga lata. So magsige mo dala-dala tong ebidensya nga lata nga bugas. Ang kato dito nimo gyud ano, di kito nimo ilabay. Dili to nimo ilabay bitaw birds kay i-preserve man to nimo exhibit A. Kaso exhibit A. Oh. Kani ana, unsa man na? Sa ako. Ang problema karon kay sa kadugay na sa kaso kay naluto naman sa naluto naman lagi na. Dili pa kay ilaw maka. Dili kito nimo ipabalik Ah. sa kusina kay ilaw ya tong lutuon. Kabalo ba ka Bers? Ayaw pa na ako nila kutlo Oh. Nga matod pa nila sa tibo kalibutan. Ang waiting time standard ko no. Kung magpaabot kasi mong di-order, 15 minutos yun. Pinakadugay na na. 15 minutes. Pinakadugay na na. Kaya mulagpas ko nung kaana. Bala Wala na. na. Kay nada. 15 minutes. Dili ka. Wala ka na-confirm sa. Dagan kita kailang nga nga kanan. Ang problema na iba na kanan nga, wa pa'y tao, wa pa'y customer. So, Wait, klaro. 15 minutes pa yun. Sarap. Perfect. Again, ang Salamat. ilang RM si Tinta, Nick 50. Julia Tapos na daw. po sila Balbacoa 50. Apoy take out. Ayos. So, pwede ka rice, pwede ka saging, pwede ka kamote. Take out? So, ba yung Pwede. Tapos mag-ana na kasi mo kamong. Gusto ka mas barato, bawal Ay, sa katong kamot baligat ibutan. karon nga plastic. Na daw barato. Pero sa imong kamot ibutan. Gusto ka. Medyo Ay, ano lang, tungod kay suok sila gamay, medyo kung nakay sakyanan, medyo Ato ka parking sa layo. layo ka sa magparking, magbaklay ka diri. Akong tambag dito ka parking sa Barangay Hall. Sa Barangay Hall. or diya sa eskwelahan. Okay, tabaklay lang ka diri. Yeah, Kaya medyo landalan diri, medyo Kay, hot isod man. man, kung mag-parking ka din sa isa ka site, makadamay mo ka sa uban, hason man nimo. Perfect. Oh, wala na. So, sa man ni
So sa gusa man eh. Oh, Oh, moadto ta karon sa Kauswagan. Ako ang distrito na pod. imo distrito? Ako ang distrito. O sa man, kinsa man ato ipahukom kung kinsa mas kuan. Oh, tanang apat ilaw punta ka sa Sa akin man dito. na to. Ato ta dito. Oo. Hop, dali ra kayo. Ako na kung si Rivers. Matay mo ra to. Isoy mo siguro. Oh, sige na. At Dali, dali. Kung baba. Ang nakalamian ning vlog, dali ra kayo din na dali ra kita makabalin sa usa ka lugar. Ha? Oh, dali ra ana. I-transport na. Ana, hawid. Sige. Oh, tuyo ka. Teleport. 1 2 3 go. Hop. Oh, nana. Ana ka. Mao ni karon. Ha? Kita ka na sa oras karon, alas 12. Alas 12. Oh, ni. Kulba ni nga Artiman diri sa Kauswagan na Hangover Mills. Ano ko paborito diri na katod yung center lang. Pangauri. Ribeyes. Okay. Oh, attorney. Dito sa pikas nimo medyo orange. Diri sa ato wala atong color diri walay orange. Night. Cream. Oo, pero Unsa wala pang green. Kala pa man na color. Oh. Siki. Tapos nagkuha na lang po ko para makakuan ka og siki. Uy, kinuko. Para guba gyud ang imong kuan. Ba ato ka mauna ni. Ah, larga. To mo ni sa diri sa may Kauswagan, NHA man ni. Kauswagan. Tanak, mas arang-arang nga may lugar diri kay medyo ang parkingan, medyo luwag-luwag pero gaot gyapon. Pero at least medyo naikuan gamay kay doon makas covered court. Tanawa. So dito lang ang difference, pero ako nakita nga difference sa murag dito sa inyo na color orange. Diri pero mamora pero natural kanura ni. Depende, imo lami. na may uban nga okay ra sa ila ang color, pero na uban maapektuhan sa kanang butahan nimo food coloring. Pero in fairness, ang lasa. Okay po, okay. Watera. Tapos kung di kay halang, kaong sili. Ay, pang ano imo na isaging ako wala. Toro. Aw! Ikaw na din, buta abin ako na instant na. Ayaw. Oh. Sarap. Sarap. Ito, arthritis ani. Sa kara rice lang. Ako na lang, ma'am. Oh, yummy. Sa kanino rice, ma'am. Oh, perfect. Pwede ba nagyapon mo kaso attorney nga? For example, piling nimo nag-overprice siya. Piling nimo nga kana nga price gamay ra na siya. Pwede ba na nga? Ireklamo gyapon nimo. Nga nagpaubos ka, o presyo? Bali, kani nga Or presyo. Uber, Tapos, for example, kani gipresyuhan ka og kanang 1,000. Ha? Ay, overpriced eh. Overpricing ka? Oo, pwede. Ha? Sa DTI ka reklamo. Pwede na nga nagyapon. Pero kana lagi mo nga sula-sulo, no? Pero kana rin mga sulod-sulod. Kuha pa ba yung abogado na na, maghiring pa mo nga. Di man late lang na, kansiyon ka na. Ah, napay question. What if kung ang imong bulalo kay gahi, pwede nimo kasuhan? Kaya bulalo, kanang humok man na. Tagahi day. Pwede nimo reklamo gyapon na? Pwede, good. Tapos dalo nimo sa korte itong bulalo nga gahi. Ay, dili pa ka na may nanam sa Burns. Dito ka mo reklamo sa kuhan, sini. DTI. Ah, dito pa, ay. Hindi, pagkaon na, bipad. Bipad, Pero ah. hindi lang na istos bipad. Yung pinagmay man ni, business permit, abaya. So, hindi rin nag- Nasa barangay lang ni. Ang kabalo ka, ang tinuod yun yung mga reklamo kung Oo. dili maayo bala kay ilang serbisyo Oo. o ang pagkaon. Simple lang. Di na mo balik ang tao. Lagi no? Oh, moro man na. Kasi dili- mo dili. reklamo pa. Lagi no? Pero kung maayo gani, Birds, di kalidad ang ilang pagkaon, ilang serbisyo. Kuan, baso. Pwede rapod. Pwede rapod, ma'am. Sige, ma'am. Kung di kalidad, Oo. simple lang. Word of mouth. Nga, maayo kayo ng lugar. Tama. Again, muna niya mong bagong style sa mong vlog karon. Nami idugang so sa mga pipila namo nga mga vlog, atong i-promote ang atong mga kanya-kanyang mga ano. Correct. Kung Lugar na to. Pati Birds. Pwede. Sikutihan, Oh. balutan, Okay. arabit ang Ito street sa- food. Ito, mga power ng street food. Proven. Na ilado kayo nga proven nga. Ay sa tulad lang, sila ang number 1 apektado atol ni. Ano yung mga gagmay negosyante? Correct.
Sila po na atong tabangan. Mo po na ang atong katuyuan. Ano sa tinod na lang? Usay gali tanawa ha. Ang mga restaurant kabalo naman tadaan nga dako na sila ginansya. Usay di pagiging kamukha o daghan. Tapos paghawa pag mo magbilin pag yung kag tip. Labog ka rin diri nga gagmay ra og ganang ginansya. Bisag piso. Bisag piso imo pag yung pangayoon. Kung saan mo pagkabalo kung angayan baka maghatag og vlog. Simple lang. Si maghatag og vlog. Matag Ay, tip. ito maghatag. Oo. Angayan baka nga maghatag og tip. Simple lang. Ako'y vlog na sa una. Ang imong pasyanan ang resibo. Kung naa ba sila service charge. Tama. Makita man ako na. Correct. Kung naa sila service charge, ay na paghatag og tip. Ayun, nag-tip ko na service charge. Okay. Pero kung wala sila service charge, nasa imo kailangan mag-tip kung mag-tip ka. Kaya wala ba sila service charge? Pero sa man good pag buti mo pero in pasalamatan fairness ba? pod. Tama ko yung sago nga mga tagag tip kay para pagbalik nimo sunod aligrahon ka dito. Napon. Kaya na may man mga waiter nga timan-an ka ba uy nasi kagawad kon. Pero ang ban magluya-luya na dayon. Magluya kay. Ay, anada ka na berne. Ano nga pangatag? Di man na mo. Di man na bisig piso kita. Grabe rin na maski piso di nagbili ng manghaka na, mahanalo ka na sila. Yan na. Mga sunod mo na bitaw, ngaot-ngaot sila kung mag-serve nga, kung maka-timing sila sa imo, mo na mag-ngaot-ngaot na sila, pero kung ilan na ka na ilan version, agay! Kuyaw kayo ito sa perni. Layo pa lang. Oh, sir! Atin eh! Mausan na. Oh. Pero kung binalauray atong bot pa sa bot burn, subayo na to, tanaw na to nimo kung nabay Night service charge. Ayaw na. Ay, nag-tip. Kung kuyokin lang mga term din mga helmet, na center lock, masin sunod kay na ay kuan jack. Na ikaw na Eat Me Games. Eat Me Games na. Itlog ni Gimaw. Gusto ko magbato nga ng mga kanang unique ang mga pangalan. Basi na yung mga under chassis na sad. Chassis assembly o baka Kasi pagtuni mo ng sakyanan? Pinion. Di, basi na yung mainana na. Sura? Pero mo lagi. Ang akong lawas verse init gid kayo kay dito lang daan sa Pikas. Ug tungod kay hinay kay sa mukhaon ay mong unod ibalhin diri sa kwa. Sayang kayo. Kabalo ba ka nga dagay tao karon nga gusto mo kaon ta ikaw imong di nimo kaon. Udto na ko ni. Nabusog na ko dito sa Timing kay ko na mahaw. Timing awasan ka na mamo na alkansi kay ko kamo ka nagsabang nga pa daytay. Sayo ko nag-duty. Part 2 dinhi sa District 1. Sarap. I love you guys. Arin dali. Di, lami kay der. Anya na ang idol ng bayan!